The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace, through faith, that not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. That's according to Hosea chapter 4, verse 6. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Before we start our Bible study today, painunuman kay gala. Nimo magtotoo, fellow believer, nga imong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the recovery technique. Kay gikinahanglan atong isugid ang tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw, kay otherwise mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busag gimanduan kita. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y
kaluwasan, gidapit ka sa paggamit ng imong free will sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Busa sa hilom, magandam ta sa tagsa na to kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, salamat unas tanan sa imong pagdala ka namo ning lain usab nga adlaw nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa kinabuhi nga imong pangilugwayan. Gipabuhi mo pa kami, nagaginhawa pa kami, askil pa sa ang among panglawas, alanti pa ang among pangisip, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o imong grasya. Salamat nini o Diyos, nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Hagita kami o Diyos, kaunta kini mahimong panalangin, nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan, niya nasab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of grace, grasya. So ato namang gi-define, grace is the policy of God. Just as Satan has his own policy which is evil. So kita papilion unsa man ining duha ka policy nga atong sundon. Policy ba sa Dios? Policy ba ni Satanas? Anatay kabubuton. Papilion kita. Okay? So mao nga atong giduputan kini maong doktrina sa grasya. Gi-define kanas in English nga grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. O pag imong langkubon kining buti pasabot sa grasya mo kini ang lihok ug buhat sa Dios alang kanimo tao. Bisan dili ikaw takos, you do not deserve it, you do not work for it nor earn it. Grasya. Bisan gani kini atong panahon karon nga nagatuon ta nining mga pulong sa Dios, grasya. Musto? Okay. Now, sa atong pagpadayon nga kita mga anak naman sa Dios, nahimo kitang mga anak sa Dios, niadtog yung higayon nga atong gidawat, gituuhan sa Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. O ana kita'y pakigambitay sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Pakigambitay, fellowship sa in English. We have fellowship with God the Father. Kanusa kita makaangkon niya ng atong pakigambitay sa Dios. Sa diha nga atong hinganlan, atong admitihan, atong angkunon nga nabuhat natong mga sala, kay kini pasayloon man sa Dios sa diha nga ato kining hinganlan. Mao nay prinsipyo de sa 1 John 1:9. Okay? O ang tulo ka, upat ba na ka agenda sa 1 John 1:9, name your sins, unsa, isolate your sins, forget your sins, and then keep moving. Okay? So mo na agenda nga kita mahibalik sa atong pagigambitay sa Dios. So diha sa 1 John 1:6 na diha patinaw ang atong pakigambitay uban sa Dios nga Amahan pinagi sa paggamit sa pulong sa Dios. O ang atong fellowship with God the Son, atong pakigambitay sa Dios nga Anak, ana natong mabasa usab diha sa 1 Corinthians 1:9 nga sa diha nga sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, atong gitunan, atong nakatunan ang
huna ni Ginoong Jesucristo. Usab ka na sa 1 Corinthians 1:16, di ba? So mao kana nga usab kita pakigambitay sa Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo. Ug ang ikatulo, ang atong pakigambitay sa Dios Espiritu Santo, our fellowship with God the Holy Spirit, kung anaa kita sa sulod sa atong royal palace, which is the operational divine dynasphere. Imong kanang tunan ka na sa Filipos 2:1 nga to sa 2 ug 2 Corinto 13:14. Now, mao kana nga gikinahanglan nga ana ara gyud magapuyo diha sa atong royal palace. God's power system, protocol plan of God, the Christian way of life, na diha there is stability, there is peace, there is happiness and joy diha sa sulod. So mao kana ipaagi nga kita makatuman sa plano sa Dios atong kinabuhi. Dili kita makatuman, we cannot execute the protocol plan of God for our life kung tuwatas gawas. Sabta kinahanglan tuwatas sa sod sa atong operational divine dynasphere. O kita kay mga sakop man sa harian ng panimalay sa Dios. So therefore, harianon, we are royalty. So as such, ito maning gisgutan yesterday, as such, sa atong pagkaharianon nga sakop sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God, we must learn to think like royalty. Kinahanglan makakat-on kita unsaon pag huna ingon nga harianon, to be motivated like royalty, to make decisions like royalty, o to act like the royalty that we are. Okay? Now, hinumdumi nga kitang mga magtutuo, we are spiritual aristocrats. Okay? Aristocracy is aristocracy. Now, aristocrats kita. Ano sa may opposite sa aristocrat? Ano sa man? Ang why pose, you see? Mo na nga, we are royal, spiritual aristocrats. Like I said, aristocracy is aristocracy. Dili kay mikan kay natay blue blood, having blue blood, but for having superior standards. Taas ang atong sumbanan, standards of thought, standards of courage, standards of leadership, achievement, responsibility. So, pakisama na kita sa mga aristocrats, not through our own achievements, dili, pinagi sa itong mga kahimuan, mga kalampusan, dili, kundi pinagi sa grasya, grasya lagi, based on the achievement ni Ginoong Jesucristo. Mao na itong kapasikaran o kanang pinaagi lamang sa mga kadaugan, kalampusan ni Ginoong Jesucristo nga mao ang prinsipe, the prince ruler sa simbahan si Ginoong Jesucristo. Di man nina, ha? So, kay si Ginoong Jesucristo nagmadinuogon batok ni Satanas. The Lord Jesus Christ defeated Satan at the cross. Iyang gibuntog ang kadaugan sa atong Ginoo nga batok ni Satanas. Mao kana ang tinubdan sa atong pagkaharianon. Kasabot ka? That is the source
of our royalty. It was the founding kanang natao ang kanang royal family, harianong panimalay. No, ingon nga mga sakop sa iyang but pasabot kaniya ni Ginoong Kristo as members of our Lord Jesus Christ, endless spiritual dynasty. Wala na pagka human. Okay? Wala na kinutuban. We too, na tay honor code to guide our lives. Din hining kalibutan na. May magagiya kanato. Kanang agak kanato. Magagiya, magaagak, magatultol kanato sa atong kinabuhi din hining kalibutan na. Now, hinumdumi itong prinsipyo nga itong hisgutan last time o gahapon, okay? Ako kang gihinan nga ang prinsipyo na gaingon. Right thinking results in right motivation. Okay? Mao ka na ang kanang lati diya sa Royal Family Honor Code. Okay? Imong matun-an ka na maong prinsipyo. Right thinking results in right motivation. O ang right motivation results in right action. Gusto? Always. Kanuna yun. Thinking is the great issue sa aristocracy. Ang atong pangunahuna. Kaya ang Kristohanong paagis pagkinabuhi is not so much what we do as what we think. See? Ang atong pangunahuna. Kaya ang doing follows thinking. Gusto? Tinood magyot. Doing follows thinking. Muna, yun ang atong pangunahuna. See? Of course, at ko kang taga-gihimplo. Okay. Naguna-una ka kaganiha. Misud sa muna-huna. Ug diha sa muna-huna, nagapurma ang mga pulong. Okay? Words and group of words. Nga na sa imong una-una. Kaganiha sa pagkamuhari, nagbaybay na pinagig mga pulong. Imong una-una. Muaten baka ako sa Bible study pinagi sa YouTube o mo kanang maminaw baka ako o dili. You see? Diyan ay mga pulong, words and group of words. Okay? So, naguna-una ka una. Onya, imong gibuhat katong imong ginauna. Amo aten ko, madto ko. So, niya ka karon. Nagpaminaw ka karon kay doing may sunod. Doing followed your thinking. Nagkasabot ka? Okay. So, timan right thinking, right motivation, right action, all depend. Nagaagad lamang ang tanan sa pulong sa Dios nga naa diha sa imong kalag o sa pagpuno sa Espiritu Santo kanimo. Kaya ang Espiritu Santo ra ang bugtong magtutudlos kamatuoran. Di kanang true genuine mentor and teacher. Okay? So therefore, wa gyoy makabalda. Nothing must distract us. O makapugong kanato, kanang babag kanato to prevent us from learning doctrine. Okay? And we must do nothing that would hinder others sa ilang pagpadayon usab sa pagkatuon, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Now, bahin sa honor code, by the way, the honor code, gidisinyo kini, kanang tuyo o mugna kini, aron sa ingon niya na ang tanan, maka-move on, sibog sa unahan gikan sa pagkabata ang espirituhanon masuso ngadto na sa paghamtong
espirituanon. From spiritual infancy to spiritual maturity. Now, mo na nga kita patubuon nagispulong sa Dios, ini nga itong gibuhat pagtuon spulong sa Dios adlaw-adlaw. Diya sa Roma 12:2 timan ina na nga, also stop being conformed to this age. Paundangon na ta nga na-conform kita o isa na kanang nagasunod-sunod naman lang ta sa kining pamaagi dining kalibutan na. O kinsang mga pamaagi kini mga sistema ni kalibutan na iyahan ni Satanas. Mao na nga kinahanglan nga atong bag-uho na ang atong mga panghuna-huna. Renew our mind, you see, by not conforming to the pattern of this world, by renewing our mind every day. Namo na atong process nga gisunod. We are renewing our mind pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Kaya mo man ni makausab sa itong mga pangunahuna. Kaya itong pangunahuna na itong mga tawhanon. Gusto? Tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad, kung sa pa imong i-describe niya na, tandi ka na sa pangunahuna nga Diyos nun. But pasabot, una-una sa Diyos. Huwag makalabaw sa pangunahuna sa Diyos, oy. Huwag makalabaw sa iyang mga pamaagi. Hingpit ko siya. Anything nga naa sa Diyos, hingpit. Reflective of His perfectness. Sa iyang perfection. Huwag kuwang ko ng Diyos. Mauna, nga diha sa Isaiah 55:8 and 9, kanunay na to kining ibat-bat yun. Nga di mo kalimtan. Nagaingon ang Diyos. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. Mao nagisulti sa Ginoo. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Yeah. Sundan dahil sa 1 Corinthians 2:16. Sama na. The mind of Christ. Panguna-una ni Ginoong Kristo. Kina itong gitunan. Panguna-una sa Diyos. Okay? O ang sa may gisulti niya sa pulong sa Diyos na gaingon. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Na. Mahanaw ang tanan. Heaven and earth, ang kalibutan, ugang unsa. Heaven and earth, ang langit, ugang yuta, mga hanaw. Apan ang pulong sa Diyos mga pabilin hangtod so wala na katapusan. Okay? So mao na ang atong gitun-an kining mga butang nga kanang dili makita. Okay? Kaya ang mga butang nga dili makita mao kanay mulungtad hangtod. Pagkadtong makita, visible, can be seen, mao na mga temporaryo naman na pulong sa Diyos. Klaro man na kayo. Mao na nga ang Hebrehanon 11:1, 11:1. Klaro man ang nagaingon bahin sa pagtuo. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na. Ito man ang gihumbad na ning maong kanang bersikulo nga ang pagtuo mao kanay unod sa mga butang nga atong gilauman, hope for, ug mao kini ang pagmatuod
evidence of things not seen. Pag matuod sa mga butang nga dili makita. Kita ni mo? So mo ni nga itong sigig, malmal ni mo nga hantod nga di nagyod na mo. Huwag tang sa imong panguna-una. Now, kining sa tayong bahin, kining atong panahon. Ang saingan ni atong panahon? The age in which we live, unsaingan ni? The church age. Okay? O ni panahon sa simbahan. Kining panahon sa simbahan is a unique period or age. Unique. Pasabot, unique. Dili kasagaran. Anaa ang atong gitun-an nga equal privileges and equal opportunities. Ug niining maong panahon, kitang mga magtotoo gimanduan nga kinahanglan tuata magpuyo sa atong puloy-anan nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasty. Ang iyahan ni Ginoong Kristo samtang din siya sa iyang first advent, katong iyang dynasty nga gipuy-an, prototype. Kini nga to operational. Okay? Kining operational divine dynasty, mao kini ang dapit nga itong puluyan diin kita makatuman. We can fulfill the protocol plan of God. Maka-execute ba ta? Gawas na apart from it, dili ta maka-execute. Now, kita mga magtotoo, whether loser or winner. Kedua ra mga klaseng mga magtotoo. Winner or loser. So, panguntan na mong kaugalingon, magkama kanang may sakop, loser ba o winner? Kita rin makatubang, gusto? So, kitang mga magtotoo, gisangkapan kita sa Diyos equally. Equal portfolio of invisible assets. Equal. Pantay-pantay ba? Angay-angay. Kitang tanan nga mga magtotoo, pag kanang himuan ta og pagtasal, evaluation. Numdum ka? Ang binisaya sa evaluation is pagtasal. So kitang tanang mga magtotoo, himuan ta og pagtasal. We will be evaluated kanusa atol sa ginganlan og judgment seat of Christ, bima sa Grigong pulong. The judgment seat of Christ. Na actually, dili ni kay judgment, dili ni kapag hukom. Kundili, mawala na, evaluation time. Okay? Human gyud sa pagsakaw, rapture of the church. What's the other name for the rapture of the church? Resurrection of believers. Okay? Muna ang unang kanang resurrection. So, yatagan tao angay-angay nga portfolio of invisible assets. Kitang mga magtotoo are going to be evaluated during sa judgment seat of Christ. All have no excuse. Wa gyud tay kanang palibat. Wa tay pangulipas not to be a winner in the spiritual life. You see? Wa tay ikarason, wa tay pangatarungan nga lisod maning mahimong mananaog. Lisod. Alang sa Diyos dili. Anar, ni mo lagi kay naman tay kabubuton na mo nang what tay excuse not to be a winner in the spiritual life. Again, akong balikon, it's all a matter of choice. Nara sa imong pagpili. Now, inumdum ka sa 2 Corintios 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Ato man po ning gibat-bat ganiya sa patamag sugod ning atong
Bible study. Now, usab, kung bahin na sa pagtuo, okay, faith. Diha sa Roma 10:17, popular po niya nga bersikulo. Nagaingon kini in English, faith. Now, ang faith sa Grigong pulong, in Greek is pistis, P-I-S-T-I-S. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Ang pagtuo kuno, moabot diha kanimo pinagi sa kanang patalinghog o pagpaminaw. O pagpaminaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hearing by the Word of God. Kini atong ibuhat. You are hearing the Word of God. So kanang imong pagtuo, mo ugmad ka na sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Again, it's a matter of choice gihapon. Now, numdum ka nga kitang mga magtutuo na atay panulundon, inheritance, kitang tanan. Ephesians 1:11, in whom also we have obtained an inheritance. Obtain. Ato ning maangkon sa diha nga unsa. Humanata hatagi og pagdasal. Humanta ma-evaluated. Now, ani ay kinatibuk-an nga unod gyud niya ng Roma 12:2. Ato man itong ilakbitan lang apan mo gyud ni ang tibuok nga kanang passage na nag-ingon. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Na, pagbag-o, pag-usab sa imong pangunahuna, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Na. Now, hinumdumi, ang bersikulong kanunay natong bat-bat sa di pa kita magsugod sa itong Bible study, Hebrews 4:12. Kung sa may gisulti niya, the Word of God is alive and powerful. Okay? Ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamhanan. So, kay buhi man, study it, tun-i ka na, pinagi sa kining atong gi-adapt nga kanang method, kining atong pagtuon, ginganlan ni og ICE method, isagogical, categorical, o exegetical. ICE method. Humalikon. ICE, I-C-E method. Isagogical. No, kining isagogical, gikan man sa root word nga isagogics. Ang masabot niya na. Ang pagtuon sa pulong sa Dios, kanang binasihan ang iyang kasaysayan. Sa kapitulo, sa bersikulo nga, kanus ana suwata. So, mubalik ka sa kasaysayan niya na. Okay? Pagtuon sa pulong sa Diyos na. Og na ay mga Bible scholars nga gitugahan sa Espiritu Santo sa pagkuy-kuy, sa pag-utingkay, pag-ukit-ukit, pagtuon sa makuti. Meticulously, kanang exhaustively, pagtuon sa unsag yo'y kanang sinugdanan niya na o origin niya na. Aron maklaro yun. Unsay buta-sabot sa Dios. Yan ang mga pulong. Muna ay isagogical. Pinaagi sa kasaysayan. Kasabot ka? Okay. Ang sunod, categorical. Gikan ka na sa root word niya, category. Na ay mga kategorya sa mga pagtulunan. Sa mapananglit sa category of salvation. Okay? Justification,
faith rest drill, the 10 problem-solving devices. So, labing dagana mga categories. Okay? Mo nang categorical. The doctrine of salvation, the doctrine of faith rest, the doctrine of rebound, kadaghan mo na categories. Og ang sunod, exegetical, gikan sa root word nga exegesis. Ang pasabot, pagtuon sa pulong sa Dios kanang binasihan ang iyang original nga mga pinulungan nga gigamit sa pagsuwat yun niya na. Okay? Naibaw naman ta nga ang daang pagigsa, the Old Testament was written originally in where? In what? The language? In Hebrew and Aramaic. Okay? Mao man ay pinulungan ang Ginoong Kristo sa samtang siya litok dito sa samtang dito bitay siya sa cross. Okay? So, the original language nga gamit sa Old Testament is Hebrew and Aramaic. Okay? Karon, ang New Testament originally was written sa unsa mang pinulungan sa Greek, Griego. Okay? So, muna ay sagogical, categorical, exegetical, ICE method. Kasabot ka? Okay. Kining atong gibuhat karon, igo na lang ta nga kanang pahimuos sa byproduct kanang ilan nagyong kanang nalangkob itong mga Bible scholars nga gitugahan niini. Okay? Ato na mo ni silbing giriiko na nila ug igo na lang tang sao nini ug pahimulos. Kasabot ka? No, nang grasya gyud. Grasya kining tanan nga atong gipahimuslan. Wa gyud tay ato. Wa tay katakos sa unsa pasigarbo nga ato kining giingon ini mo na kana dili wa gyud tay katakos. We do not deserve. Now, okay, padayon ta. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo mao ang mihatag kanato niya ng katungod nga mahimo kitang mga anak sa Dios. It was the Lord Jesus Christ. Now, Ephesians 1:4-5 unsay gisulti diha sa bersikulo 4. According as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Okay? So kitang tanan nga mga magtotoo, all believers are elected and predestined to obtain. Okay? Reserved in heaven for you to be revealed in the last time. Ibutyag na kini atong kaulahiyang mga panahon. Kini nga itong kinabuhi din sa kalibutan has been ingnon ta interwoven. Naon sa may interwoven sa Bisaya. Mura ba o gansilyo? Kasabot pa kung say gansilyo? Do you still remember this word? Gansilyo? Kini nga itong kinabuhi ba din sa kalibutan? Ginansilyo sa Dios. Na ihimplo sa gansilyo. Example magansilyo ka og scarf, sweater baron, etc.
Once nga mabadbad ang tumoy sa gansilyo, then, ano siya mitabo? Mabadbad ba? Huslo. Mahuslo ang tanan, huslo. Nagasabot ka ba? Kada bang magansilyo ka og scarf? Kada bang ibutang ni mo si mong liog niya? Kanang sweater ba ro, no? Magansilyo. Na may uban tingali makamao gansilyo. Labi na mga babae, of course. Now, sa diha nga mabadbad lagi ang tumoy sa gansilyo, mahuslo ang tanan. Now, that is why labihang pagkabililhon for man to know the disasters of history. Kinahanglan yun eh. Ang kanang kabubuton sa Diyos is objectively decide all for His own glory. Di ba nina? Alang yun sa iyang kahimayaan ra. Okay? Ako balikon. It's important for man to know. Kinahanglan nga iyang makatunan ang mga kanang katalagman, mga disaster sa kasaysayan. Ang kabubuton sa Diyos, objectively is designed kining tanan for His own glory. Yan naman dumi, ang Diyos hingpit. He is perfect. Okay? Kung sa may mahulagway ni was perfect. Why kulang? Why sumra? Hingpit God. Ang mo ka ng kinaiya sa Diyos. God has perfect satisfaction in all of His being God. Sabta na. God has perfect satisfaction in all of His being God. Ang iyang kabubuton, ang iyang tuyo, ang iyang plano, His purpose are all perfect. Correct? Hingpit kayong tanan. So, Colossians 3:12, so as those chosen, elected, kining elected, chosen, election ni and predestination. Of course, kini alang lamang kanatong mga magtotoo. These are for believers only. Unbelievers have nothing to do with these two things. Wala yun. Wala sila labot. Now, kanang doon ba kanyan itong computer assets, kanang RAM chip, o ang PROM chip. Okay. Kining ROM chip, ROM, R-O-E, read-only memory, dili na mausap. Okay? Di na mausap ka ng ROM chip. O kini, naghisgot ni sa election, kung bahin na sa pulong sa election and predestination. Atong tuliro ni. Ang ROM chip, read-only memory, nga di na mausab, bahin na sa election. O ang predestination, mao kaning PROM chip. Ano sa maning PROM chip? God's provision for you. Okay? PROM chip. O kining election, paminaw, kining election o predestination, gireserba kini dito sa langit for you, believer. Gireserba. Alang kanimo magtotoo to be revealed in the last time. Nga ibutyag na kini dito sa kaulahiang panahon. Ato ni padayon ugma. Kaya di apay daghan kayong mga punto sa doktrina nga itong pag-aataton din eh. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nining lain sa mga gayon nga diin kami nakiambitay sa imong mga kamatuoran. Salamat o Diyos nining adlaw sa imong grasya nga nagalihok kanunay sa among kinabuhi. Dili kami takos nini. Salamat sa imong dili matugkad gyud nga kahingpitan o Dios. Mao nga kami nagatuon sa imong mga kabubuton, tuyo, plano sa among kinabuhi. Nga dili na mo ikatandi sa labing bililhon ning kalibutan.
kini among panahon nakigambitay sa mga pulong, dili na mo kini ikatandi sa bisag unsa mga kahilayan, mga hudyaka, mga kalipay ni kalibutan na. Wala gayud kini, dili ikatandi. Di matuki mga mong pagpasalamat kanimo, Dios. You have been so faithful to us. I have always been faithless. So we pray, O Lord, nga imo kaming dadon, pagbalik din ni ugma, nining among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini, O Dios, nga ministry, gamita kini in a mighty way according to your plan. Salamat ning tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.